Karon wala na kanapuslan tay gibiyaan kasi mga asawa. Di ka mo ko yung puslan. Tay. Ali isa. Amang ka padulong. Alit ang tagal. Ali isa. Sus ko. Naunsa man ka? Naunsa man na imong kuan? Infection lagi. Ha? Infection din po. Hala. Hala, Ginoo. Diri ara ta tay be. Sus Ginoo. Dugay na na tay. Oh, mga 8 na katuig. 8 ka tuig na. Naunsa man na imong giibot imong ipon? Oo. Gadaot tayo kayo giduwa. Wala akong basketball na yun. Ay. Nabughat-bughat. Ako sa doktor na infection. Napa kay pamilya tay. Biyaan mo ko sa akong asawa. Gibiyaan kasi mong asawa. Kaya una-una niya, di ko mo ko yung puslan. Saan sa tay? Diya sa mga una-una, di na ko yung puslan. Walang biyaan ko niya. Na kay mga anak tay, mga anak. Tulog ko buo. Nyaaman imong mga anak karon. Sumbog ka. Gibiyaan na pug ka. Sus Ginoo. Gipasagdan naman nung kasi mong pamilya sa ing anak nimong sitwasyon tay. Galiso na rin ko kay ako'y trabaho na. Ako mga iso, di ko kayo kahatag sa ako. Galisong po. Sus. Tay makakaon pa ka nagsatarong tay? Oo, hila-hila lang kay maglisong mo kong kaon. Sus. Unsa may gipa-check na nimo sa doktor? Oo, sa provincial. Nya unsa may kuan, unsa may resita, unsa may ingon sa doktor? Ang kuha sa doktor, kaan lagi ka lang paoperahan din daw. Operahan gud siya. Mga wala pug kanang utana tay og pilay kantidad sa opera? Ang pagkuhaan na ito kay 100 mo ko ng pangayo. 100,000? Sus Ginoo ko. Samot kang mamulit na nakatinara ka matay. Matay gibiyaan mo jud kasi imong pamilya tay, grabe mamo eh. Gibiyaan man yun yung bana o, unsay na sitwasyon ani o. Kaluoy pug kayo eh. Di ka ba niya ang pusla, di ko para sa una na akong pangista. Sus. Dapat dili ninyo biyaan ang inyong bana ug ingon ani ang sitwasyon. Pati ang imong mga anak tay gibiyaan na pug ka. Gilang tay, ampo lang sa Ginoo tay ha. Dugay-dugay na gyud na imuhang dala-dala nga kuan tay, sakit tay. Oo, pag umudoon sa dislibulo, di ka maulaw mo kung anto. Dili ka mo duol sa DSWD kay maulo ko mo adto. Makakauban. Unya karon tay, unsa naman lay ginainom nimo anak karon nga tambal? Palit lang ko ang antibiotic. Palit lang kag antibiotic Oo. kay para ang kangot-ngot. Mawala lang ang kangot-ngot. Unsa may trabaho nimo karon tay? Gani. Diara, standby ako diya. Wala na kay trabaho? Oo. Mangita og ka ng pangkonsumo. Usahay, taga ako sa kaigsoon. Magsalig na lang kag pangayo na lang. Oo. Maulaw kahit ko usahay, kung pabilihan ng bayak po. Luya po sa imong kaimtang tay ay. Karon mo palit og tambal padulong dito ah. Oo. Masalamat nga rin ko ito. Saka, kay nakalambay sila sa ako ito sa adlaw. Balik ako kahapon. Nay naghatag sa imo ha. Oo. Wala nakabalik ko ka. Tambal o sudan. Grasya na sa Ginoo tay ha. Pagkuha, awa. Ampo lang permente sa Ginoo tay, malay mo tay na milagro nga maoperahan ang imuhang kuan tay. Karon tay unod na ang nasa imo diri tay, unod na. Lagos na. Munang niburot. Ug kinsa man ganitong gusto mo tabang ani mga mamo, sir? Grabe kaluoy sitwasyon ni tatay. Bisag ginagmay lang, dako na kay nag-ikatabang. Naalang tay tao nga matabangan, Ginoo nay bahala magbalo sa inyong kamaayo. 8 years na day ni siya naganto sa ingon ani niya nga sakit. Tay karon tay, nato ihatag sa imo ha. Maayo na lang ipadungag di mo palit og tambal ha. Tay oh.
Salamat kayo. Naapa tayo, ako na lang ning ihurot tanan tay. Maayo na lamang. Kay para o tay oh. Salamat kayo. Nakadugang na rin palit ako. Maintenance. Sige lang tay, bisag kun ana ang imong sitwasyon tay, ayaw lag kalimot og ampo sa Ginoo tay ha. Oh, Ang Ginoo tay naglantaw na sa imong sitwasyon. Ha? Ang importante tay nga lig-on ang atong pagsalig sa Ginoo ha. Sagdi ra to ang imong asawa tay, ang imong mga anak tay. Siguro wala sila kasing-kasing nga nibiya. Gibiyaan na kag ingon anak sa imong mga anak, labi na sa imong asawa kay di na ka mapuslan. wow. Dugay na po kagibiyaan sa imong asawa tay. Oh, basta. Ito, Kano sa apa tay? 2017. 2017 pa kagibiyaan sa imong asawa. Niuban niuban pod ang imong mga anak. Oh, ilagay na. Idala ni pila na may edad sa imong mga anak karon o sa nadumduman pa nimo tay? Ako kayo magkakaroon 18. 18. Karon wala na kay kontak sa imong mga anak. Wala. Ma'am, og asa man gani ka ma'am, dumduma in taon nimong bana ma'am. Sige lang tay, iampo lang to sa Ginoo tong imong anak ug imong asawa tay. Ha? Basing kaloyan ta sa Ginoo pohon tay ha. Karon tay taga-asa man buga tay? Taga, babag. Diri ara, Taga, babag. Barangay Babag. Unsa may pangalan nimo? Abay. Abay, Amay. Oh. ilado ka diri ah. Hmm. Sige lang tay, basing kaloyan sa Ginoo tay makabalik ra ko diri ha. Karon wala na ka napuslan tay, gibiyaan kasi mong asawa. Di na mo ko yung puslan. Mo nang gibiyaan ka. Iampo lang to sila sa Ginoo tay, Ginoo lay bahala silang gibuhat sa imo hatay. Ha? So mga ma'am sir no, ug kinsa man gani gusto mo tabang ni tatay, PM lang mo sa kuha sa akong Facebook page kanang Batang Pasaway ma'am sir. Bisag ginagmay ma'am sir, dako na kay nag-ikatabang ni tatay. Kay dugay-dugay na pud ay ni niya dugay-dugay na pud ay ni niya gi antos ning sakita 8 years na. Ginoo na lay bahala sa inyong kamaayo sa isig katawo mga ma'am sir. Kalipay nato nga natay matabangan labi na sa ingon ani nga sitwasyon. Gibiyaan naman gyud siya ang pamilya. Kay dili na daw siya mapuslan. Ginoo na lay bahala atong imong asawa tay, iampo lang to perminti sa Ginoo ha. Bahala gibiyaan ka tay. Importante tay nga dako lang kag pagsalig sa Ginoo ha. Kaya ang Ginoo kanunay naglantaw sa tuwa. Ha? Oh, manghira at ako. Matambakan ko kay. Maglisod ako ka o gubi kaya ako sakit. Manghira ako. Matambakan ko. Kay gusto pa ko ng buhay o dako-dako. So, ato. Salamat juga sa inyo mga ma'am sir ha. God bless. Sige tay, moro to tay ha.